Mayong udto sa inyong tanan din ha mga kaigsoonan, mga kahikalaan. O salamat sa Ginoo nga dunan naman ta laing na kaigayunan nga makatuon sa pulong sa Ginoo. O ipadayon nato atong series sa episode kapitulo 6 nga atong gituluhan og Ready for Battle Andam um, sa pagkibis, so, batok sa atong kaaway. Uh, sa atong natun-an nga sa kahimanan or sa armor nga sa Ginoo kanato dili lang kita adunay protective wear kana bang uh, pang panagang para isagang nato sa ato kaaway kundi do na pud tay inagiban og mao ni atong leksyon o atong tun-an nga uddo, mao ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios ang atong panahon karon daghan nga mga tao nga di na mutuo pulong sa Ginoo kay ngon nila outdated na di na panahon pa tuos ginatos ka mga katuigan bisan ni libo sa katu, katuigan nga gisulat ang Biblia gikan pa sa Genesis Kaya nga atong Biblia ang span sa pagsulat sa Biblia gikan sa Genesis hangtod sa bugna sa Revelation 1500 years So ang Genesis gisulat na panahon ni Moises o ang katapusan nga libro na nasulat sa Biblia mao ang Revelation or ang Bugna gisulat ni Apostol Juan sa AD 90 or AD 100. So hangtod karon 22 na kita kato dos mil anyos na sobra, may ang uban nga outdated o di na di na relevant ang pulong sa Ginoo. So mo atong tantamdan nga muabot gyud kita ning panahon nga ang mga tao di na mosalig sa pulong sa Dios o ila nang isalikway ang pulong sa Ginoo. Una sa tanan basahon ko ang ikaduhang Pedro kapitulo 1 20-21. Labaw sa tanan timan igayud ninyo kini ang tanan nga nahisulat sa kasulatan dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga propeta. Tungod kay wala sila magsulti lang sumala sa ilang na una na unahuna, kundi gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Diyos. O basahon ko sab ang Matthew 4:1 hangtod sa 11. Human ni gidala sa Espiritu Santo si Jesus ngadto sa kamingawan aron tintanon ni Satanas. Sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi, nagpuasa si Jesus o gigutom siya. Miduol kaniya si Satanas o maingon. Kun ikaw ang anak sa Diyos, si ang pan kining mga bato. Apan mitubag si Jesus kaniya. Ang kasulatan na gaingon, dili lang sa pagkaon, mabuhi ang tao, kundi sa matagpulong usab sa Diyos. Besikulo 5. Unya gidalas siya ni Satanas dito sa balaan na siyudad o gipatindog dito sa ng Kinatas ang bahin sa templo. Unya mingon siya kang Hesus. Kung ikaw ang anak sa Dios, ambak nga to sa kaya ang kasulatan nagaingon, suguon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Sapna yon kanila aron ang imong tiil dili masamad sa bato. Apan gitubag siya ni Hesus. Ang kasulatan nagaingon, ayaw sulayi ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala na usab ni Satanas si Hesus sa taas nga bukid ug ipakita man niya ang tanang mga gingharian sa kalibutan ug ang katahom niini. Mingon si Satanas kaniya, "Kining tanan ihatag ko kanimo kun muluhod ka ug musimba kanako." Unya mingon si Jesus, "Palayo kanako sa Satanas ang kasulatan na gaingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lang ang alagari." O kung balikan nato ang ipiso, kapitulo 6, bisikulo 7 particularly, isulob ninyo ang helmet sa kaluwasan o ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. So atong natun-an nga si sugod so pa sa atong pag uh, tuon nga uh, mga kap, mga bersikulo ipito kapitulo 6 gikan sa bersikulo 10 hangtod sa um uh, Uh, na naatong atong nasapuan nga naa kita sa bisog dili sa unod dili sa makita kundi sa mga gingharian o mga kapangyarihan o mga kagamhanan nga naa sa kahanginan ang atong kaaway dili tao o ang hinagiban nga makabuntog sa atong kaaway mao lang yun ang espada sa espiritu nga maong pulong sa Dios ang espada maula na ang offensive weapon kung musulong kagira, gira niya wala kay espada mura na kagapatara dito uh, Sige lang, kag panagang kay isuk wa kay offensive kag nabang ipatay sa kaaway kay e ang imahin nato din, eh, ang lahat lerawan nato ini eh, usa ka romano nga sundalo nga sangkap sa kaimanan Gisuloob niya ang armor of ga no na helmet na ay bakus na ay taming sa dughan shield of faith no? taming sa pagtuo na sa patos so kinita nang sangkap puro ni protective pagdepensa usa lamang ang offensive mao nang espada ug na nga espada is dili na taas nga espada actually kanang nga espada nga gigamit sa mga Romano uh, one ni kanang dili dili ni pareha sa espada sa makita nato sa mga Espanyol o kanang karon og mga may mga fencing makita nato nga taas taliwes kini nubo lang ni uh, nga, nga espada um, it could be mga dos piece lang siguro gidasod pero mauni ang mauni ang murag uh, para pang sa Romano ng mga sundalo. Uh, hand to hand combat. 12 to 18 inches lamang. Tas tas na gamay sa kutsilyo. So <coughs> gingon din ni Pedro nga ang pulong sa Ginoo sa atong gilabasa dili gigikan sa tao, kundi sa mga sa nga ng espiritu gagahom siya sa mga tao nga balaan nga gisulat kini o sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 giginhawaan sa Dios ingon dia sa ikaduhang Timoteo 3 ice, nga sanglit ang tanan nga scriptures all scriptures is inspired or breath out o giginhawaan sa Dios o mapuslanon kini sa at pagpanudlo sa pagsabdong sa pagkorek, sa pagmatuto aron kit ang sa so katawang magmatarong breath out giginhawaan so ang, may ang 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 pulong sa Ginoo may kinabuhi kay giginhawaan sa Dios. Mao ni ang gitawag na lampara sa atong tiil iwag sa atong dalan sa Salmo ka na kana na nato. So ang pulong sa Ginoo mao ni ang espada na pagagamiton sa mga sundalo sa Dios para kita magbinadlag atong pagbikigbisog. So una atong pagatunan nga ang pulong sa Ginoo revelation mao ni ang una natong ma, ma, matunan buting nun, nga dili kita makasabot sa pulong sa Ginoo kung dili siya nang magpasabot kanato kay makailaman ta sa Ginoo kung kay nagpaila siya sa ato Maupo na sa pulong sa Ginoo makasabot kita sa pulong sa Ginoo kay siya ang nagpasabot kanato nato na himong klaro ba now daghang moingon nga lisod sabton ang pulong sa Ginoo tinuod na may mga portion nga lisod sabton pero naapoy maatag maathag to parihan ang Juan 3:16 ka atag kayo na kay gigugma sa Dios ang kalibutan nga gihatag niya yambugtong anak nga si bisan kinsa nga mo salig kaniya mo tuo kaniya dili na malaglag Kung dili may kinabuhing walay kitapusan na klaro ana nga bersikulo nga di na na kinahanglan pa nato nga i-speak maayo kay na ay na, isaad, saad na ay kondisyon kinsa ang makaangkon ani si Vincent kinsa si Vincent kinsa ang mutuo ni Kristo, may kinabuhi wala katapusan dili na malaglag sa impierno so na ikaluwasan nga sigurado tungod kay na ay pulong pareha 1.3.16 na maathag yun. Klaro kayo. A ang kulong sa gino'o nagpahayag yun sa unsay atong unsay problema sa tao. abi ninyo, kung man mangutanan kita sa mga tao karon o unsay may problema, nagkamingon nga, kwarta, ekonomiya, good health, Libot-libot -libot lang ang mga tubag sa mga makita ni sa kalibutan wa wakoy wa pa sa akong mga anak wa ipakaon sa akong pamilya pero ang tinuod nga problema mabasa na sa biblia ang kasalanan kay sa biblia gipahayag gireveal nga gikan pa sa unang ginikanan nato sa Genesis dito nagsugod ang problema kung walay biblia di nato na may balaan kung walay record kung unsay nitabo sa garden nga napakasala ang una natong itong ginikanan na si iba wala po record nga si Kristo na tao o gilansang sa cross, wala po record nga siya na banhaw, o wala yung gisulat nga siya mibayaw sa langit o napuli ang balaan ng Espiritu, o siya nagagahong ka na karon karoon, wala tayo paglaong, di ita kabalo sa kamaturan, mawta mo kay, kay sa kamaturan, kay una sa tanan, nagpahayag sa kamaturan. Nahimong, di, di klaro niya ni, dili ta makaadto sa langit moa may tao nga maingon nga nakangadto ko sa langit nga mibalik pero na ay taga langit nga mao na nga mi anhi sa kalibutan mao na si sa Kristo siya ang Dios nga nagpakatao o nahimong unod dili lang siya tao kundi Dios nga nagpakatao o mao ni sa Biblia sa Juan 1 Juan 1:14 nga na siya nag nahimong ang, ang pulong nahimong Dios ug amo siya nakita puno sa grasya ug himaya so dili kita magkalimot nga ang Biblia nga espada sa balang nga espirito mauna ang kamatuoran nga gipadayag yon sa Ginoo kanato o mauni makahatag ka nato ang tinuod nga kaalam. Ang tao maalam lamang kung nebalaan balaan pulong sa Ginoo. Kay mauni ang revelation sa Ginoo. Mapunsa man ko na kay kinaadman sa kalibutan, ng kalibutanon, pero ang tao nga nasinati niyang pulong sa Dios, may kinaadman yun kay nga naman. siya sa Dios, O makailas siya sa Dios, O napabay pinaka-importanting pagkahibalo, gawas sa pagkahibalong sa Dios, di ba magtuon kita sa espilahan, magtutag aron magdugangan ang atong knowledge, sa atong kahibalo. Pero doon na pa ba'y pinaka-importanting pagkahibalo gawa sa ani, eh, nga magkahibalo kita sa atong ginoo. Ang ni Pablo sa Pilipos Kapitol 3, Bericolo nga that I may know him, nga magkahibalo ko sa iya o sa gahum sa pagkabanha o sa pagpakidait sa iyang kalisdanan. So mga igsuon, ginautunta nga batunan nato na ang ispada nato to kamatuuran nga ipadayag sa ginoo ka na to. Klaro nga ipadayag sa bala ng Espiritu ka na to. Tinood na nga dili yun na masabtan ang ng pulong sa ginoo kung wala ang balang ng Espiritu. Gani, gitawag kini nga sword of the Spirit. Ispada sa Espiritu. Kaya ang balaan ng Espiritu mauni ang magagamit sa pulong sa Diyos. So, ni nga ito bisog. Dili kita gagamit sa pulong sa ginoo. aron magpaging away kita. No? Uh, I ato lang kining tipigan sa to kasin kasing Pero ang balang ng espiritu yun, mauna ang magtultul ka na to, magtabang ka na ito, na magamit na ito epektibo sa pagbuntog sa ito kaway. Uh, ang, ang importansya nga atong makita gyud nga gipadayon kini sa Ginoo nga uh, kung sa panahon nga ang atong pagbati mo imo iral ba mo imo hari utang wa well, dayo man kay Ginoo ra mag di tubagon ba kamo mga pagampo gipasaylo ba ko sa Ginoo basing dawa ang akong kaluwasan unsa uh, may e, ikaal kontra na to nga mga pagbati Kaya atong pagbati gabag bag sometimes kasi ah, ta babaw sometimes down ta tu pagbati ka, ah, bago bago pero ang kamatuuran dili ka na magbago one this is city this is city ipalain sila sa kamatuuran ang imong pulong mao ang kamatuuran muna ang atong pagtamod sa pulong sa Ginoo ang pulong niya kamatuuran so dili mabago ang kamatuuran so mga igsuon ang tao nakaibalog yun siya pang nanglanon sa Diyos o problema niya tungod kay ang pulong sa Diyos gab pasidaan ka na tukon sa ang problema ang kasalanan di ba na pati siguro sa inyong mga kay suuna sa inyo kay na adi ah, ko kay may bala na ako sayo tinuod na kay suga man light man kapawa o dan ang ang pulong sa Ginoo So kung mag uh, naisuga makita gini mo kung say hugaw sa imong lawas di ba kung layo ka sa suga mayon ka nga wa may hugaw ang akong nawo pero kung duol ka sa suga may ngul, hugaw man di ang akong kamot hugaw man di tiil. kung sinina hugaw man di kayo tungod kay naisuga mapuna kung mga kita sa suga nga ang pulong sa Ginoo kay ang suga mauna ang mupadan ang uh, kung unsay problema sa tao. So, kaya ba ang Biblia mo basa kung unsay problema nato, ito? So, kung basa kita sa Biblia, di kita mo basa aron na uh, probaho na to, may sayop ang Biblia. Kaya na tao nga ay dagang kayo sayop ng Biblia. Sayop nga pagtamod. Tungod kay kung mangita kag sayop, makikita kag sayop kay sayop na mandaan ng imong pag uh, mindset kana na pag yung una, -una. Hmm. mangita ka lang sa'yo pero kung anak ka sa ginoo unya imong gidawat ng kinipulong sa ginoo nga pinadayag revelation gikan sa ginoo ato pag ampo parehas pag ampo sa salmis sa salmo 119 bibisikulo 8 nga ang blihing nga akong painuino nga akong pangunauna aron makita nako na ang imong kamatuoran so kung naatay teachable andam nga mapagkapang magdawat mag, uh, sa kamatuuran sa Ginoo. kaybalan man na sa Ginoo kung unsa kita ka matinud uh, ma makaila sa kamatuuran. Okay? Unya lain pa lain pang um, kamatuuran na nungod sa pulong sa Ginoo nga hindi kinalang revelasyon kundi mauni ang tinubdan sa otoridad. Makaila kita sa ginoo, makaila kita sa kamatuuran, masinati natin na atong problema, atong painang kung nun saan problema sa sala, kung sa solusyon sa sala, pinagi sa pulong sa ginoo, ang pa sa ginoo kanato. na Ang ikaduwa, otoridad. Kung gamiton sa balang espiritu ang espada, batok sa yawa, kapag ka na na may otoridad sa atong gibasa sa Matthew 4. Malinaw kaayo nga sa panahon nga gitintar si Ginoong Kristo human sa iyang usa yang pagpuasa og 40 dias. Gilaliman ka ng 40 dias ng kaon. Sobra ka gutom si Ginoong Kristo. na sa kaluyahon sa panglawason. Nung duman nato nga si Kristo tao o naa sa kaluyahon pud tung mikinanglan sa pagkaon, duol sa siyawa. By the way, kung atong basahon ng Matthew ba uh, ni 4 na ang pagtimtar ni Kristo o sayawa kay Ginoo Kristo ang balaan nga espiritu mo igadala ni Ginoo Kristo dito sa kami ngawan dito giduol siya sayawa o kung ikaw anak sa Dios si mo mga bato na tinapay kay gigutom ka sa tulok ka hugna gitintar si Ginoo sa Kristo o sa tulog kahug na gibuntog niya ang yawa, pinaagi sa kasulatan. Kay nasulat na, it is written. Una, ingon niya, dili mabuhi ang tao sa pagkaon lamang, sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong na nagawa sa baba sa Diyos. Matthew 4, versikulo Gigamit niya ang pulong sa nga hinagiban mga may otoridad. Wala siya na daug sa sa tintar sa yawa kay ang pulong sa Dios mao ang may awtoridad abi ninyo ang atong pagkagamhanan o pagka pagkalig-on sa tubangan sa yawa sa atong kaaway dili gyud na sa atong pagkamaalamon sa atong pagka smart or bright ako kay may kinaadman ako kundi sa pagpuno sa atong kasingkasing sa pulong sa Dios Bisa wa kay kinadman, wa kay nahuman sa di kinahuman sa high school sa kolehiyo kung puno imong kasingkasing -kasing sa pudong sa Ginoo may awtoridad ikaw batok sa yawa kay ang imong kasingkasing kasing daghan o ginagiban nga gamiton sa balaan nga espiritu batok sa kaaway batok sa yawa so ini nga uh, atong pagtuon atong batunan nga sa atong pagpadayon sa pagtigbiso kay di man gitalungan sa yawa ingon pa sa Biblia siya parang nag nagurug nag nga leon nga nagalibot kanato og nagandam kung pinsay matukob 1 Pedro 5 bersikulo 8 sama siya sa nagaatang nga leon nga muambos lang 24/7 wa siya nagapahuway so di gitalungan niya so ang makas maka buntog lang gud kaniya maugyod ang pulong sa Ginoo it is written sama sa gihimo ni Ginoong Kristo. gani ingon sa Hebreohanon 4 bersikulo 12 nga ang pulong sa Dios sama sa espada nga duhay sulam espada nga duha sulam nga mauna ang mo mo uh, pagulagway pag, pag, sa sa pulong sa Dios nga gamiton niya, hinagiban. Ah. Dili lang po sa para sa kaway, kundi para po na kita madanagan. Okay. Mura nag scalpel po sa soldier ba? Kanang doktor nga mag-upira. Ang pulong sa Diyos mag-upirahan ng atong kasing-kasing. May balaan po kung unsay naa sa atong kasing-kasing. So ang pulong sa ginoo, mauna ang special na revelation sa Ginoo kanato. Ah um, may balaan na nga may ginuo sa creation mo na gitawa na to nga general na revelation. General boting non, matanaw tag dagat, bukid, mga ma, mga nindot nga tanawon sa gihimo sa Ginoo sa kalibutan. Pagkaingon ka na gini designer, na ni naghimo, di, di na ni nag-abot sa sulagma lamang pareha ba sa rilo, kung nindot nga rilo, may ngundiog ka nga, grabe ka, maalamon ang naghimuha ni nga rilo. Di lang ni rilo nag-abot ng sulagma lamang. So, mayroon na kita na ito nga general nga revelation. Pero na ay special nga revelation. mo pulong sa Diyos. Gitsulat ang pulong sa Diyos, written word of God. Special revelation sa ito. May balaan na ito ang ginoo, pinaagi sa pulong sa Diyos. Pero, na pinaka pinaka best nga revelation mao ni ang concrete o specific nga revelation mao na si Ginoo sa Kristo kay ang nakakita sa Dios o nakakita kay Kristo Jesus nakakita sa amahan imo pa niya kinsa nakaila kanako nakaila sa amahan siya ang sa Hebrohanon 1 bersikulo 1 nga sa una pang panahon napakigsulti ang Ginoo kanato pinagi sa mga propita pero karon napakigsulti sa kanato pinaagi siya yung anak. Kaya siya ang image, siya yun ang express image, sa English pa, express image of God. So, kung nakaila kita kay Kristo, nakaila kita sa Amahan. Kaya siya ang pinaka-best o pure na revelation sa Ginoo kanato. Now, so, kung si Kristo nagagamit sa pulong sa Ginoo nga otoridad sa inyong how, mo, much more sa ato tanan. Kinahanglan nga atong batunan nga ang atong pagtuo nagsugod sa pag sa pagkabati na nato sa pulong sa Ginoo, di ba? Roma Jes ang pagtuo nagaabot sa pagpamati sa pulong. Nagtuo kita kay nakabati ito sa pulong ug magpadayon kini tungod sa atong pagtamod sa pulong sa Dios. Di kita mo undang kundi magtuon kita sa tulong sa Diyos, ato ka itipig sa atong kasing-kasing, kaya maukini ang atong pagpaligun sa atong pagpadayon sa pag-alagad uh, sa Ginoo bilang mga sundalo, mauni ang nakapaligun ka nato the Word of God, nga ispada sa balang ng Espiritu. So, kung daghantang mga versikulong natipig sa atong kasing-kasing, sa atong pangunahuna, daghan pong espada na paggamiton ng barangay espiritu. Muna nga, magsige lang ng memoria kung mahimo lamang na kita sa pulong sa ginoon. Tandaan doon nato kay wailaing hinagiban mga sa atong kaaway, pinagigigod sa pulong sa ginoon. So, inatuntak nga inyong didawat ang pulong sa ginoon, ingon nga pareha ba sa pasumbingay sa, sa pagsabog the parable of the soils, di ba? Ang pulong sa Ginoo did mit sa lima ka klase nga mga yuta. Pero ang pinakanindot na dito sa tambok ng yuta. Maunang ang kasing-kasing na may nandamon sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Namunga ang pulong sa Diyos. So, daghan mga Kristohanon nga nakabati sa pulong sa Ginoo. Pero wa nagpamunga tungod kay Dili tambok ang ilang kasing-kasing o dili fertile dili may nandamon. o ang balan nga espiritu lamang ang maka cultivate sa ato kasing-kasing nga -kasing, may nandamon kita sa pag um, uh, dawat sa pulong sa gino. so una ang pulong gipahayag kanato revelation ang pulong otoridad sa atong kinabuhi o otoridad nga makabuntog sa kaaway, unya ang ikatulo, ang pulong sa ginoo, naghahatag ka na itong kinabuhi, vitality. Uh, ang pulong alive, ang pulong dili, sukwahi sa patay, ang pulong buhi. Buhi ang pulong sa Dios, The Word of God is alive. niyo ang pulong sa ginoo, why gipili kung ang isa kabata, magtipig sa pulong sa ginoo, mahimong alive siya, maski bata. Mauni ang nakapabag-o sa ato kasing-kasing, di ba? Gigamit ang pulong sa Diyos Aron, magbag-o ang atong mga una Di sa Ikudohang Korinto 3.18, Masamtang kita nagatubang sa salamin, ginabag-o kita, gikan sa usa ka ang ang gikan sa usa ka degree ang pinaagi sa balang ng espiritu nga nagamit sa pulong sa jos so the more nga napaking sa amin nanamin kita sa pulong sa Ginoo dili kita nanamin nga makalimot lang yung panihuan ano ni Santiago sa Santiago Uno nga bersikulo Uno nga ayaw paglimbungi imong kaugalingon. Kung dili, dili na ikaw man pamati sa pulong sa Diyos, kundi mag, maghimon ini. Kaya kung sa katawan nga nagpamati sa pulong sa Diyos, pareha ko nung sa anunya, wala ginahimo, pareha na sa, sa so, katawan nga nag yung itsura sa salamin nga, no, dagdag dagdag uh, buling, dagag mga hugaw. Unya, milakaw lang nagpakaroon ing nun, ngaway hugaw yan nao. So, way pulos ang pagpamati lamang sa pulong sa ginoo. nga dili nato ginahimo. Gilimbungan lang nato atong at Dili kagalingon. na ginalimbungan ng Diyos. Kundi kita ang ginalimbungan nato sa atong kagalingon. So, ang pulong sa Diyos, mahimo ng yun na nga buhi. May bahay sa atong ginabuhi kong atong ginaaplikar. Sa pastor pa ko sa Leite, problema sa simbahan nga kinahanglan yun ko nga muatubang sa kongregasyon aron mga ayaw pa kay dunay o sa kabutang nga giakusar nila sa kuha na pagtan pagtanaw nila sala may gingon man sa uno to sila nga abstain from all appearance of evil so mo nga nakita nila nga sala ang kung ginahimo so ingon ko sa mga diakono nga kung maingon ko ninyong nga uh, gihimo ko to, kanang inyong giingon na po na ako nang nahimo. Di po matinod Ano sa mga siyasing kayo, wakang ako na ginahimo. Pero kung maingon po kung uh, ginahimo na ko na, di po ko honest kay sa mata, sa ginawa man ako na ginahimo. Pero man ko mahimo ko. Ako man ang usa niya, Daghan man mo. So, ang nakapaligon ng yun ako ato, at matubang sa simbahan, ano mga yung masinsya ko sa ilo sa kongregasyon, mo nang pulong sa ginoon sa uno Pedro, kapitulo 5, versikulo 5, nga ang nagpaubos, ipataas. Hmm. mao na ang gi, gi impress ako kasing, -kasing sa si Ginoo. At tong panahuna, ang bata pa ko nga pastor tong panahon 30 anyos. Unya, ako na gitamdan ng e, ginoo imuning saan ang magpaubos imong ipatas so ingon ko nila nga ini nga domingo di ko mawali mga ipasaylo sa kongregasyon so ako tong gihimo o tinuod yun ang ginoo sa iyong pulong dili yun mo pakyas. Kuman adto nag ko ang pulong sa ginoo ang panalangin, daghan ang panalangin. Gi panalanginan ang ministry sa Ginoo. So, ang pagsunod nato sa pulong sa Ginoo, mauna ang nakahatag og kinabuhi nato. Mauna ang nakahatag nato og life. Dili ang pagpamati. Basta ang pulong sa Ginoo ato sundon ang kinabuhi nato mag na at, kita og gahum na dunagyo'y na nga life ang atong kinabuhi na may ang, ang atong pagsunod sa ginoo dili lang dili lang bitaw nga nakatuon kitang informasyon ang pagtuon sa pulong sa ginoo dili sa informasyon kundi sa transformation so ni atong pagtuon sa pulong sa ginoo di niya magdugangan inyong kaibalo pulong sa Diyos sa inyong mo kundi matransform gyud to kasing kasing di ba Roma 12 bisikulo 2 na magbago ang inyong pangunaw na, ang inyong kinabuhi pinaagi sa pagpamalandom sa pulong sa Dios by the renewing of your mind no? Pinagi na sa pulong sa Ginoo be transformed by the renewing of your mind na magbago ang inyong kinabuhi sa pag-renew sa inyong mind unsa so man ang gamiton sa Dios ang pulong sa Diyos, nga itong ipamalandungan. Mauna ang magpabago sa Diyos, kay gamitin ka na sa balang Espiritu para ang atong mga panguna-una, atong kailibgon, ang atong handom, matukma sa iyang mga kailibgon upang heartbeat ba sa pinitik sa iyang kasing-kasing. So ang pinitik sa kasing-kasing sa Diyos o ang pinitik sa itong kasing, -kasing nagkatukma ba? Ngayon ingon ni Juan sa Juan 15 kung ang akong pulong magpabilin kaninyo ninyo o kamo magpabiling ka ako, mga ikaw may kung o ihataw ko di buting nun na mga itag-helicopter, hatagan kita sa Gino, kundi may ang ato mga handom. Handom mo na to ang handom sa Diyos, kaya ang pulong sa Diyos, na tanom sa tukasing-kasing, nagpabilin kita sa empulo. 1.15 versikulo 7. So, hinapunta nga mauna ang atong batunan sa nining party sa hinagiba na to ang pulong sa Diyos. Abi ninyo, importante ni batunan na kay ang atong kaaway kay balupot sa pulong sa Diyos gilinglan niya si Kristo, si Ginoong Kristo sa pulong sa Dios ginasulat na nga kumulukso ka ang anghel mo sa loo, ni mo aron di ka sama dito sa mga kabatuhan sa ubos. Iyang gitkutlo ang Salmo Kapitulo 91. Iyan na. Pero wala na palingla sa si Ginoong Kristo kaya kaya siya unsa'y kahulugan ikahulugan yun na nga pulong sa Ginoong. So, ang atong kaaway gagamit po sa pulong sa Ginoo mabutan ni nga dagang reliyon karon nga gagamit sa pulong sa Ginoo pero kung di ka magbantay madani ka sa ilang mahing yon pero ang pag-explicar ay sayo tungod kay gikutlo nila sumala lang po sumala lang nga mutukma po sa ilang gusto so na nang daghang reliyon karon nga bitumao. Dagang tawo nga munda, tama no kay biblia gyud mao na parihada dapat mapariha kita sa mga Kristohanon sa Beria, ngayon nila sa mga binuhatan di si na samtang namati sila kay Pablo, wala sila matuod kay Pablo. Ilag kita na sa, sa Biblia, kung ang gisulti ni Pablo, tama ba? So mauna kung naata sa Bible study, kung naa kay Biblia din ha, uh, may yun naa kay Biblia. Kay kung may mga besikulo kita na i- eh, i tudlo din he imo malantaw nya tanaw nimo ang konteksto tanaw nimo kung say gisulti sa unahan kung say gisulti sa sunod aron di lang bitaw ta nato kutloon nya sa usa so nga gabasag biblia nga ingon nga uh, panaghap ba tagap taghap usa so kabuntag nab, nang niya niya. Gino, ka na nang pagmatanya niya nga Ginoo mapakigsulti kanako nya ngi ngunanan niya yung Biblia niya buksan niya dayon. Pagbukas niya kay Og si Judas naghikog. Uy, din mayo. <laughs> Bukas naman siya. Ang nabasa na po niya kay buhata o ayaw paglangan. <laughs> so, uning una na 'to pagbasa sa puno sa gino. Pareha ta ng tao. Maghikog ta. Pareha ni Judas. So, ang ang um, ang atong batunan na ang pulong sa Dios careful ta kay ang yawa gagamit po sa pulong sa Ginoo. Okay? Mituo siya sa Dios pero yung sa Santiago, mituo siya pero nagakurug siya. mituos siya sa Ginoo pero dili siya magpasakop sa Ginoo. So ang, ang pulong sa Dios mao na to nato nga pagpikig-away sa sa yawa contending for the faith unya batunan nato nga kining uh, kining nga kinin, uh, tulo ka mga butang ato natun-an nga ugto importante ni na ma tanom sa to pamuno na no? ng puno sa Ginoo gipadayag kamatuoran dili ni binto sa tao ko ni reveal revelation so nahimong klaro ni sa ato tungod kay ang balaan ng Espiritu, mauna yung kapadayag ka na ito. Gidawat na ito gipadayag sa ginoo Revelation. Kaduha, otoridad. Ang pulong sa ginoo ang sinulat na pulong sa ginoo otoridad. Si Kristo nagagamit sa pulong sa ginoo kay mauna yung otoridad batok sa atong kaway. O ang pulong sa ginoo naghahatag o vitality kinabuhi. Nag, uh, na Ingo pa din sa Hebrews 4.12 na for the word of God is quick and alive. No? Ang pulong sa si ginoo buhi. Nakahatag na to life. Okay? So, hinatunta na manugsunod kita sa pulong sa si ginoo, aron mabalhin kita sa ato nga paginawi, pangunaw na, gikan sa, sa sulod, dili ang atong pagbalhin gikan sa buwa, kundi gikan sa sulod. Kaya gikamit ang pulong sa Diyos, pinangig sa manan ng Espiritu sa. So, dengan salamat o mag kita o atong ipadayon niya sa sunod na alaw na ng tangan kita, laing na naman, uh, nga uh, makapadayon kita sa atong pagtuon ini nga serye. Uh, kita. Ginoo salamat kayo sa si pulong ini nga Salamat sa imong pag pagpahimagno kanamo na tamda mo imong pulong kini kay, kay kini mong ispada sa balang ng espiritu. O salamat Ginoo kay ang imong kamatuuran ang imong pulong mo ang among sangkap nga dili kami malingla sa mga panglingla sa iyawa. O untak Ginoo mag magdugang o magtubo ang among pagigugma sa si imong pulong. Ang kagutom ang kauhaw sa si imong pulong o dili nang sa pagpamati o dili sa pagtuma ni ini bendisyon ni kaming tanan labi na gyud mo makaeksunan di sa Davao City Jail o kini tanan ang giampo sa ngalan ni Kristo ang, ang ginungol luwas amen